guys, good morning. Welcome to my channel. So, ni ako sa akong washing machine, akong ipakita ang napilit nga grabe na jud ka kuan ang stain aning ahong washing machine. Grabe ang buling oh. Mo naging probleman, gusto nako nga hinlo kini. So, akong i-try na sad ang tala labi na kini. So, atong gamitan og tala guys. So, ang tala, ahong gisod dari. Kay maglisod tag spray. Magbutang dyan. So, kailangan mo itong spray. So, dyan guys. Uy, aga itong sprayer kay di man mo kuan. Ano na. Itong sprayan guys. Di ka dyan mo kuan ang spray guys. Lisod tag video eh. Pang-sprayan ni siya. Gabuwa-buwa guys. Pero na. Anong problema na. Medyo na. So, nahuman ako spray guys. Ato lang yung kuanon waton og pila ka minuto siguro orasan na to. Mga kuan siguro. Ato na lamang ibutang og 30 minutes kay labihan man na. Kaya na po kay gibuhat. Mamahaw pa mi. So, balikan na yun guys. Ganiha ara man ning kabuling nga karo. So, slide pa jud. So, ato na yung dugangan kay mas maayo dani overnight din nato ni siya og kuan siguro. Overnight og humo. At least hinlo na siya guys. Wala na to kadyo ito man ganiha. So, atong dugangan spray guys. So, nice na kayo guys, no? Dili na pareha sa kuan. Kana ang mga kakiliran guys, di na makayas ang kamot guys, kay binod ang kamot. Kana po na ang kilid-kilid. Makuha ko na og buot. Wala na ho na si Jataro nga og kuan. Kuskus kay labihan ang kamot. Haway, pero akong i-try na ron be. So, nahuman naman ako guys. Thank you for watching. Oh, please don't forget to subscribe my channel. Bye-bye!